Okay, kumusta? Maayong buntag. Maayong buntag nato mga igala. Sa karon adlaw nga Webes, Pitsa 13 sa bulan sa Setyembre 2018. Sus, kadali sa panahon. Hapit na matapos ang tuig, no? Welcome sa lain na pod nato nga episode. Nini nga atong programa nga gitawag og bagong danag. Kini nga programa dedicated para sa pag-usbaw sa atong critical thinking, pagkamatukion nga pangisip, ug ang skepticism ang pagkamadudahon sa atong katilingbang Pilipinhon, ilabi na gyud kitang mga Bisaya. Ug laba pa gyud sa atong mga kabatan-unan karon. Para ni labi na gyud no kadtong mga batan-on nga gipangpugos og pasimba sa ilang mga ginikanan, gipangpugos og pasilbi sa mga simbahan para inyo ni. Ayaw ka mo kahadlok, ayaw ka mo kaulaw og tawag sa atong programa. Safe space na para ninyo. Pangutana ka mo, ipadayag inyong mga nahuna, mga kabalaka, ug uban pa kabahin sa mga pagtotoo sa inyong mga pamilya. Anonymous man ta dinhi. Ayaw itug-an ang tinuod ninyo nga pangalan. Ayaw ibutyag ang inyong identity. Wala ko'y pakialam kung kinsa manggaling mo. Aniya ta dinhi aron pagtuki, paglantogi ni ining mga pagtotoo sa atong katilingban. Ang bagong danag kay internet live show ni siya sa YouTube kung diin pwede makaparticipate ang mga naminaw pinaagi sa pagtawag gamit sa computer o cellphone. Apan walay bayad, libre kini. Kung kinsa tong ganahan mo tawag mao ni ang link http://bit.ly/danag TV call. So DANAG TVCALL. Ang atong live show kada semana ni siya matag adlaw nga Webes alas 7 hangtod sa alas 8 sa sayong kabuntagon. So padayon ta karon sa lain at pud nato nga sugilanon nga mabasa nato sa libro sa Genesis. Karong adlaw atong basahon ang sugilanon mahitungod sa karaang siyudad sa Sodoma ug Gomora, no? Sodom and Gomora. Kini atong mabasa sa Genesis kapitulo 19. Apan sa dili pa kana ato usang basahon ang nahiunang kapitulo, no? Kini apas sumpay sa istorya nga naglambigit kang Abraham ug kang Sarai sa Genesis kapitulo 18. So usa ka anak nga lalaki ang gisaad ngadto kang Abraham. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy sa Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok. Sa paglantaw niya sa unahan, nakita niya ang tulo ka tawo nga nagbarog. Busa midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit intawon kamo sa akong balay. Tuguti nga makapakuha akong tubig aron makapangimasa kamo ug makapahulay kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akong pagkaon aron magbaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo kay mianhi man kamo sa akong balay." Sila mitubag, "Kun mao kana, buhata ang imong giingon." Ang Ginoo kuno mipakita kang Abraham. Ya si Abraham kuno nakakita og tulo ka tawo nga nagbarog. Mihapa kuno siya sa yuta ug mihangyo kanila nga mohapit sa iyang balay. So simple nga pagsabot. Pasabot ba kini nga ang Ginoo kay usa sa tulo ka tawo nga nahimamat ni Abraham? Ming pakita man kuno ang Ginoo kang Abraham. Kunya ang sumpay sa mong pagsaysay kay mao dayon kini nga nakita si Abraham og tulo ka tawo. O di ba kahabasin kadtong tulo ka tawo, pulos to sila Ginoo. Medyo libog man ni. Ug pwede nga ma-interpret nato nga usa sa mga tawo Ginoo apan pwede ra pud nga dili. Kay basin humana og pakita ang Ginoo kang Abraham. Mao mo to sa bersikulo 1. Unya basin nga gipahimangnuan siya kabahin nining tulo ka tawo
Nabasin ingon ang Ginoo kaniya nga doon ako'y tulo ka tawo nga ipahimamat nako kanimo, di ba? Kay ngano man nga mihapa man dayon siya sa yuta. Dili man tingali na mao ang customs sa kaniadto nga panahon. Kung doon na kay masugatan nga tulo ka tawo nga muhapa kadayon sa yuta, medyo libog. Padayon na to, versikulo 6. Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sara. Pagkuha ko sa kasako sa imong labing maayong harina o paglutog paan. Dali akin ni paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siya nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og keso, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sara. Ana sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga mubalik ako sa sunod tuig. Ni aning panahona, ang imong asawa si Sara manganak ug batang lalaki. Maabi-abihon kayo si Abraham da. Kunya, ang usa sa mga tao, mingsaad nga mubalik sunod tuig. Ug nga kuno, manganak anang panahon si Sara. Daghan ang moingon nga mauni ang Ginoo. Ang Ginoo gyud ang nagsakuban nga kuno tao. Ang usa sa tulo ka mga tao nga nahimamat ni Abraham. O baka manguhula kining usa nila. Makita tingali siya sa future, no? Manghuhula. Ug basin pagani, mananabang pagyod. Kay ngano mo balik man siya nagpanganak na ni Sara. Manghuhula ug mananabang pagyod gamit ning tawhana. Ato pa dayon. Si Sara di ay namati dito sa putahan sa tulda luyo kang Abraham. Si Abraham, kuan na yung versikulo 11 na ni. Si Abraham ug si Sara tigulang na kaayo ug si Sara wala na abti sa iyang binulan. Busa may katawa si Sara sa iyang kaugalingon ug miingon, karon nga tigulang na ako, tigulang na usab ang akong bana. Unsaon man namo pagpanganak? Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham. Nganong may katawa man si Sara ug miingon, makabaton pabagod kog anak nga tigulang naman ko kayo? Aduna ba'y dili mahimo sa Ginoo? Sa sunod tuig mo balik ako kaninyo ug si Sara manganak ug batang lalaki. Gilimod kini ni Sara kay nahadlok man siya. Mingon siya, wala ko mo katawa oy. Apan ang Ginoo mitubag, may katawa ka. Ay, unsa man ni nagsulat din ang Ginoo nangutana kang Abraham. Apil gid sa istorya ang Ginoo. Usa gyud tingali siya sa tulo. No, lain na po ni nga pagkadanghag sa author, no? Or sa editor na ining libruha. Danghag lang yun. Kurambos, nagsagol-sagol ang istorya. Timing limod kuno si Sara nga, ngano ka nga nahadlok man siya? Kung wala sila nakabantay nga Ginoo di ay ning nangutana, ngano nahadlok man siya? Natural kung ingon ana nakakatigulang, niya dunay mo ingon nimo nga mga anak ka, makatawa ka gyud. Unya karon ming limod siya kay kuno nahadlok siya. Niya na ang problema, giun sa nga paghibalo sa tagsulat nining maong libro nga ang Ginoo di ay ito ang usa sa tulo ka mga tao.
Unya nakabalo pa gyud siya nga naminaw di ay si Sarah sa may pultahan. Hmm. Sang author ani kanang kuan? Hmm. Espiritu nga nagkuan, naglutaw-lutaw dito naminaw nila. Basin langaw nagsulat ani no. Kay di wa may dunggan ang langaw. Ah, atong padayon. Nagampo si Abraham alang sa Sodoma. Sa kinay bersikulo 16 na ni. Unya mibiya ang mga tao og miadto sa usa ka dapit. Diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Nikuyog si Abraham aron pagkikan kanila. Ang Ginoo miingon, dili ko iktago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako ug gamhanang nasod. Ug pinagi kaniya panalinginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Gipili ko siya aron suguon niya ang iyang mga anak ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo pinagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Kung buhaton nila kini, buhaton ko kaniya ang tanan nga akong gisaad. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo, batok sa Sodoma ug sa Gomora ug ang ilang sala dako kayo. Busa moadto ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Ay, ani ano sab, no? Giun sa paghibalo sa tagsulat niining maong sugilanon, unsay gihunahuna sa Ginoo. Gidektar ni tanan sa Ginoo ngadto sa tagsulat. Kung gidektar man lang gani, nganong libog man kayo ni pagkasulat? Nganong daghan man og sayop ug mga nagkasumpaki nga mga bersikulo? O dili ba kaha? Kathang isip lamang kini. Mga istorya-istorya, istorya-istorya lang sa karaan, mga legends, mga myths. Asa kanini ang mas dol sa tinuod? Idiktar Ginoo o mga istorya-istorya lang ni? Isip-isip mga kaigalaan. Ang Ginoo kinahanglan nga magpakatao ug moadto sa Sodoma o Gomora aron pagsusi kung unsay kahimtang didto. Wala ba ang Biblia mismo nagingon nga kuno ang Ginoo anaa sa tanang dapit? Omnipresent, present everywhere. Apan dinhi pagkatawhanon gud ani. Muadto kuno siya og susihon niya kung tinuod ba ang iyang mga nadunggan nga mga mulo. Nga wa man siya ninlaog ni diretso dito. Tawhanon gyud kayo ning Ginoo ha. Matunglohon, proporiha og dagway nato, makalakaw, makaistorya, makadungog, makakita og masayo pod. Tungod ba ka kini kay mugna-mugna lamang kini sa tao? Katang isip lamang? Padayon ta bersikulo 22. Dani kapitulo 18 pa niya. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan napabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo pangutana. Naglagon mo pagayod ang mga matarong uban sa mga makasasala? Pananglit adunay 50 ka tawo nga walay sala didto. Naglagon mo ba ang tibok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa 50 ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patio ng mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo ka na mabuhat. Kaya kung buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili ka na may tabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Isuga ni Abraham eh. Versikulo 26. Ang Ginoo miingon, kung
Kung makakatlag ako og 50 ka tawo nga matarong didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibok syudad tungod lamang kanila. Unya maingon usab si Abraham, Ginoo pasayloa nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako, walay katungod pagsulti bisan unsa. Human niya human siya ni sulti atong mga kusgan kaya nga mga pulong no. Apan tingali doon na lamay 45 ka tao na mataron dito. Inay 50. Laglagon mo pa ba ang tibok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo matubag, dili ko naglagon ang syudad kung makakaplag ako og 45 ka tao nga matarong. Nya maingon na sab si Abraham, tingali 40 ra ka tao ang matarong. Ang Ginoo matubag, dili ko naglagon kini kung adunay 40 ka tao nga matarong. Si Abraham ingon, ayaw yung taon kasuko Ginoo nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit 30 lamang katao sila. Ginoo mitubag, dili ko naglagon kung makakaplag ako og 30 katao. Mingon si Abraham, pasayloa yung taon ako Ginoo nga mangahas ako pagpadayon og pagpigsulti kanimo. Pananglit makakaplag lamang ka og 20 katao. Ang Ginoo mitubag, dili ko naglagon ang syudad kung makakaplag ako og 20 katao. Si Abraham ingon, ayaw yung taon kasuko Ginoo niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamin na pulo ka nga imo makaplagan unsa may tabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko ra nilaglagon kung adunay napulo. Human siya makigsulti kang Abraham, ibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham. Kaning dapita ba? Kaya ang pagkadrama na lang yun. Kung nakigstorya ka sa Ginoo, ingon ani ka ha ang imong pakigistorya. Mura mag-unrealistic kaayo niya eh. Gikan sa 50 to naabot og napulo. Parehas ra nga pangutana. No, murag nagkaklaro nga hinimo ra kita, sinulat ra ginog tao. Dili ko naglagon sa Ginoo kung dunay napulo ka matarong nga makaplagan sa Ginoo. Pila man ka ang limit? Kunya ngano man pod nga dunay limit? Kung dunay limit siya maong syudad, nganong sa kadto man nga syudad? Nganong localized man kaayo ang pananaw sa Ginoo? Naro ra kayo. Nganong syudad man, dili barangay, dili baryo, dili nasod, dili ang kalibutan. Nangita lang yun siya og bikil. Nangita lang yun siya og excuse aron makapasakit og tao. Unya sa unahan, nining maong sigilanon, naada dito si Lot. Ang paryente ni Abraham, kanundo mo ni Lot. Naada siya dito. Niya atong mabasa nga giluwas si Lot. Si Lot ug ang iyang asawa uban niyang paryente gipaiskapo sila sa Ginoo ngano man. Kay tungod matarong kuno sila. Uy, na pa day matarong dito. Ngano man nga gipadayon niya ang iyang tantrums. Nganong gilaglag man lagi niya ang mga tao dito maskin tuod do na pa ipipila ka mga matarong nga nahibilin. Sige atong padayonon. Kani Genesis kapitulo 19. Ang pagka makasasala sa mga tao sa Sodoma. Okay, versikulo 1. Sa pag-abot sa duha ka anghel dito sa Sodoma ni anang pagkagabi, naglingkod si Lot dito sa ganghaan sa syudad. Sa to pa ang Ginoo nagpabili ni Abraham ang katurang duha ka tawo ang mipadayon. Yang gisuwat diri kay duha kunuto ka anghel. Ngano man klaruha pagsugod no. Sa pagkakita gayud niya sa duha ka tawo, mitindog siya o misugat kanila. Mihapa siya sa ilang atubangan ug miingon, ani ako aron pag-alagad kaninyo. Kung mahimo, hapit kamo sa akong balay. Makapanghimasa kamo didto og adto matulog. Ugma sa buntag, makagpadayon ra kamo sa inyong panaw.
apan mitubag sila, daghang salamat na lang. Anahira kami matulog dinhi. Sa to pa wa kibaw si Lot no. Kung nagunsa to mga tawhana o kinsa to sila or unsa ilang tuyo dito no. Kay mao man iyang gisulti dinhi. Apan ni padayon gayud si Lot sa pagdapit kanila ug sa katapusan miuban sila kaniya ngadto sa iyang balay. Sa to pa walay plano tong duha ka tawo nga mukuyog ni Lot. Nadani lang sila sa pagpamugos ni Lot, no? Sa bersikulo 3 ni nagpaluto si Lot og pan nga walay patubo ug naghikay maayong pagkaon alang kanila ug nangaon sila. Bisaya kayo nga istorya, no? Giagda sila ni Lot, unya mingon sila, thanks, but no thanks. Gipugos ni Lot, hantod nga, misugot sila. Pagkabisaya gyud. Kung mingon mo nga, gidikta pa ni sa Ginoo, ambot na lang ninyo. Pagkamabaw gyud in town sa inyong bar, sa inyong minimum limit kung unsay tinuod ug unsay istorya-istorya lamang. Versikulo 4. So wala pa manghigda ang mga bisita ni Lot, ang iyang balay gilibutan sa tanang mga lalaki sa Sodoma, batanon o tigulang o mga lalaki ha. Wala ba makighilawas kami kanila. Inang rape no. Si Lot migula og gisirhan niya ang pultahan. Mingon siya kanila, mga higala, ayaw in town ninyo himua ang maong mangilad nga buhat. Kung gusto kamo, aduna ko'y duha ka anak nga dalaga. Dadong ko sila nga anak kaninyo. Kamo na ba mahibalo kanila. Apan ayaw in town ninyo hilabti kining mga tawhana. Kay mga bisita ko sila ug kinahanglan nga panalipdan ko sila. Niya na magigala. Ang dako nga punto sa maong istorya. Nagidiga ni Lot ang iyahang duha kaan mga anak nga dalaga ngadto sa mga tao. Iyang gipanalipdan ang mga bisita niya, mga tao nga wala niya hiilhi. Ug iyang gilawg ngadto sa mga tao ang iyang kaugalingong mga anak. Kung matarong, kung moral nga pagkatao ang inyong tan-aw ni Lot, ambot na lang, ambot ninyo. May pag naapil mo sa pagkalaglag dito sa Sodoma o Gomora kung mao manggaling. Kay pagka-immoral gyud sa gibuhat ni Lot. Unsa man kuno ang atong makutlo nga pagtulunan dinhi. Mao na yung example sa morality sa Biblia. Basa lang mo Shakespeare eh. Mao ni ang giya sa pagpuyo sa kalibutan, ang Biblia, porbida. Versikulo 9, atong padayon na 9. Apan ningon sila, ayaw pagpanghilabot sa among pagabuhaton, dili kabaya taga dinhi, kinsa ka ba nga magbuot kung unsay among himuon. Ayaw kami babagi aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga kadaot. Unya gitulod nila si Lot ug misaka sila aron gub-on ang pultahan. Apan gibira si Lot sa duha ka mga tawo nga didto sa sulod ug gisirhan nila ang pultahan. Unya gibutaan nila ang tanang tawo didto sa gawas aron dili na sila makatultol sa pultahan. Ambot lang ninyo ha, pero kung naako dito, kung usa ko sa mga nabutaan, manuktok tingali gihapon ko sa pultahan. Gani di ba mahiyakapan ug makaplagan ra gihapon ako ang pultahan. Manghasi na hinuog samot. Kay ngano man kuno nga nabuta lang kog kalit. Musamot na hinuog kalagot. Pero mao ni ang nahimong solusyon sa Ginoo niining takna. Ginoo man ka siya. Well, ang mga anghel raman no. So medyo dili tingali sila ing ana ka maayo kaysa sa Ginoo. Kay ang mga anghel raman ni wa man ikuyog ang Ginoo, nagpabilin man siya ni Abraham. Ay nako, dili pwede maskig gibutaan, gibutangan baron niya og kuan, maskig babag man lang no nga
nga dili makita murag invisible ba nga barrier aron lang di makasulod ning mga tawhana. Di ba ano ba gipaulan og kusog, bagyo ba kaha? Butaan gyud makasulbad gani sa problema. Mura magtawhanon kayo ni nga sulbad. O baka naive ra kayo nga sulat niini nga nangutana siya, unsaon ka ni pagsulbad ha? Butaan na sila, human. Dayon na to, versikulo 12. Si Lot gipangutana sa duha ka tawo, aduna ka ba'y kauban dinhi? Dadang imong mga anak, ug ang tanan nimong mga sakop niining syudad, ug pamiya kamo dinhi kay laglagon namo kining dapita. Gidungog sa Ginoo ang makalilisang mga mulo batok sa katawhan niining syudara, ug gipadala kami niya aron paglaglag sa Sodoma. Unya giadto ni Lot ang mga pamanhunon sa iyang mga anak, ug giingnan sila, biya kamo dayon niining dapita kay laglagon kini sa Ginoo. Apan nagtuo sila nga nagtiaw lamang siya. Sa pagkaadlawon gipaapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Mingon sila pagdali, dadang imong asawa ug ang duha nimo ka anak nga dalaga og biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad. Apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, mingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mangamatay. Apan si Lot mitubag, kung mahimo dili kami moadto didto. Gila ko nga dako kag gikatabang kanako. Salamat kayo sa pagluwas mo kanako. Apan layo kayo ang kabungturan ug hiapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa pa to ako niya ng gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo. Dili ko apil paglaglag kanang lungsura. Hala, daga na. Wala ko'y mahimo sa dili ka pa maabot didto. Kadtong lungsura gitawag og Zoar, kay giingon man ni Lot nga gamay ra kini. So nahadlok si Lot nga mahiapsan kuno siya sa kadaot. Kabalo de siya unsay pagabuhaton sa mga tao sa maong syudad. O laglagon kuno niya ang tanang mulupyo didto, apan wala man tingali kalibutan si Lot kung unsa nga paagi, no? Matungbalan ba og kalit, mawad-an lang kung ginhawa, kanon paron si yuta, lunupan, wala man tingali siya masayod. Kaya kini kabahin sa Zoar, ang nga maoy gidaganan ni Lot. Gitawag ni Zoar kay kuno, gitawag man kuno ni Lot nga gamay ra kini. Kay sa Hebrew di ay kuno ang pulong Zoar, no? Zoar nagpasabot man og gamay, insignificant. Sumao kuno nga ang lugar gitawag og Zoar. Sa ato pa, mao ni kitahay ang legend sa lungsod nga ginganlan og Zoar. Aligre po daan ay kakatawanan po daan no? Legend, myth, nagsagol, no? Pareho na to ang pagkalaglag sa Sodoma o Gomora. Versikulo 23, Genesis Kapitulo 19 gihapon. Sa pagsubang na sa adlaw ug nakaabot na si Lot sa Zoar, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupre, no, sulfur, ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog, lakip ang tanang mga tawo sa mga syudad ug mga tanom niadtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya milingi ug nahimo siyang haligi nga asin.
Mao na mga kaigalaan, no? Ang popular kayo, no? Popular kayo nga istorya. Nga minglingi ang asawa ni Lot. Aron tingali makita, no? Naunsa na ang Sodoma Gomora, nanyagit ng mga tao dito. Ug siya nahimo hinuon nga haligi nga asin, pillar of salt. Ang mga magtotoo ni ining Biblia, ming depensa, nga kuno nagmasupakon ang asawa ni Lot. Wala siya ming tuman sa hingpit sa sugo sa Ginoo nga ikyas kamo ug ayaw og lingi balik. Mao nga gisilutan siya. Ang silot nahimo siyang haligi nga asin. Ang uban po ming depensa nga kuno ang pulong sa Hebrew nga na-translate og look back o lingi. Kay kuno dili lamang nagahulugan og tan-aw balik. Apan nagahulugan pod nga ang pag igsapayan, paghunahuna, no? To regard or to consider. Mura ba kuno ba nga gisayangan ang asawa ni Lot sa iyahang kinabuhi sa maong syudad? O baka wala siya naka-let go? Mura ba konektado pa siya sa maong syudad? Mao nga gisilutan siya sa Ginoo, niyang silot nahimo siyang haligi nga asin. Nining putuha dili na ko may bulong nga kining matunglohon ug putong nga Ginoo ning silot sa asawa ni Lot tungod lamang sa paglingi. Kaning mga nagpatuga-tuga pa gyud og explicar kung unsay gipasabot nining maong sugulanon, kung unsay una sa Ginoo, nganong gibuhat kini niya, ayan na lang mo undangan na ninyo. Di na kinahanglan og eksplanasyon kay klaro na kaayo unsa ka hodlom kining maong Ginooha. Genocidal maniac. Ganahan gini siya nga doon na siya masilutan. Doon na siya matunglo ug sa kaning higayon doon na siya mapatay. Pagka bloodthirsty. Versikulo 27. Sayo sa pagkabuntag bidali pagadto si Abraham sa dapit. Diin nagbarog siya uban sa Ginoo. Milantaw siya sa Sodoma ug Gomora ug sa tibuok walog ug nakita niya ang aso nga nag-utbo sama sa aso nga gikan sa usa ka dako kayong hudno no furnace. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham ug gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Kaluoy pa rin taon ni Lot. Kung tinuod manggaling nga nahitabo kining maong sugilanon, kaluoy pa rin taon. Apan laing pangutana, nganong wala man ming hisgot si Lot sa Ginoo? Kabahin sa nahitabo sa iyang asawa. Wala man lang galing siya ng utana. Mura man lang og nakalimot siya unsay nahitabo. Ambot lang ha, but wala akong matagbaw sa ending. Unsatisfactory para nako ang ending. Wala explanation, wala tanan. Ato may duman nga gilunupan sa Ginoo ang tibuok kalibutan aron pagpapas sa mga mangilad nga mga tao sa panahon ni Noah. Giapil pa gani niya ang tanang mga mananap. Apan nawala ba ang kangilad sa tao? Wala gayod. Dinhi sa sugalanon sa Sodoma ug Gomora, aniya na pod. Ang Ginoo naglagot ug ipanglaglag niya ang mga tao sa duha ka syudad. Ngano ka gyud? Ngano ka ha? Ug wagtangon lang diay sa Ginoo ang kadaotan dinhi sa kalibutan. Ang ngilad nga panghunahuna ug binuhatan sa tao. Ngano man ka diay og pulos buotan ang mga tao? Mabasa na to sa Revelation Kapitulo 21. Mahintuon ni sa bagong langit o bagong yuta. Unsa may nadere? Kapitulo 3. Revelation 21, Kapitulo 21, versikulo 3. Ug nadungog ko, pasensya na mga kaiglaan, kinagtanaw po ko diri sa in English no nga version sa Biblia.
Parehas Binisaya. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniha na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Wala na kay nahanaw naman ang daang mga butang. Moto sa Revelasyon Kapitulo 21, versikulo 3 ngadto sa 4. Unsa may gihuwat ning Ginoo ha? Makamugna man siya og lugar o punoy-anan nga wala na'y kamatayon o kasabo, wala na'y paghilak o kasakit. Unsa pa man ang ipahot? Nganong nagpuyo paman gyud ang mga tao niining kalibutana? Nganong duna pa may dautan o ngilad? Nganong gitugot man niya nga ang mga tao magsakit o magsubo o maghilak o mamatay? Nga pwede raman di ay unta nga wala lang kini. Aron lang gyud sa iyang kalingawan, malipay siya nga mag-apong nga ang mga tao magsakit o magagulo sa dista po na niya. Pagkadaghang pangutana. Apan, doon na pa'y laing posibilidad mga higala. Doon na pa yung tao lain nga posibilidad. Unsa man na? Nga kining mga sugilanon sa Biblia, pulos lamang kini katang isip sa mga tao. Kaniadto, no? Nga mga mas ignorante pa kaysa kanato, nga nangita lang yung tao, no? Eksplanasyon sa kalibutan, nangita og unsaon pagpuyo nga kalibutanon, nangita og giya, no? Sa pagpuyo sa kinabuhi. Nangita og giya kung saan pagkontrol ang mga katawhan ug nga magkahiusa ang mga tao. Para nako mao kini ang mas lig-on nga posibilidad, mas logical, mas reasonable. Tungod kay dili lamang ang Biblia ang mitungha niining kalibutana. Apan doon na pa'y daghang libro nga pareha sa Biblia. Doon ay mga libro sa Vedas, no? Sa ancient India. Doon ay mga karaan nga panulat sa ancient China. Doon ay mga karaang mga panulat sa ancient Egypt, sa Aztec, sa Nordic ug uban pa. Lapas na 2,000 ka tuig, wala pagihapon kitay lig-on nga prueba o ebidensya man lang gani nga nakapakita nga ang Biblia mao base sa nakasulat niini. Wala gyud. Kaya kung naa pa hagbay ra unta ni nga napahimuta nga isyu. Wala na untay isyu. Dili na unta ko kinahanglan mag-live show dinhi. Solbad na unta ang pangutana. Kung doon na ba'y Ginoo, nya asa aning mga ginuuhang tinuod, asa aning mga pagtutuo o relihiyon ang sakto, solbad na unta. Apan wala. Mga igala, ayaw ang tao mo pagpadala sa mga linlang sa bang tao. Mga istorya nga bot-bot. Pagkat-on ka mo o pag magkamatukion nga pangisip o ang pagkamadudahon. Ayaw itugot nga inyong igahin ang bililhon kaayo ninyo nga panahon, kadasig ug inyong salapi sa mga negosyo sa mga simbahan. Doon na mo itagsa-tagsa ka mga utok. Tagsa-tagsa ka pangisip. Palihog. Gamita in taon kini ninyo. Kini uban pa ang atong hisgutan sa sunod nato nga mga episodes dinhi sa atong programa. Kung interesado mo sa pag-explore niini, ayaw kalimot og subscribe ug share niini para ato ning tanan. No, dinhi lang usa hantod sa sunod higayon. Daghan kayong salamat.